Hello guys, madung adlaw natang tanan. Sukrang adlaw day guys, adlawng Bernes, alas 6 pras bunta guys, damis na nice ubos. Nagtanong Miss Louie kay bitay kuno ron, bitay glisik. bitay paron lay. Ha? Na may lubis ka to bitong ipanghatag ni Kapitan dari guys, idis ulager. Amang gitanong na nanay dari ubos dari utlanan sa juta. Dari gitanong na magkuan. Lubi. Pila na ni kapuno na tanam nay? Ano po may tanam? Na may duha may wa pa na usok. Dada ko dari likod sa taong guys kaya pag taong arang daghana na pagbunga dagke na peda ning pangkuhaan ron. Ta pa may kubasa nay no. Ano pa? Da na napidaghang udlot ag bago nay. Nga nabisahin na na ay isa na uso ra. Sinabpad. Nag-uumis na nice among saging hinog kay arang daghana ang saan to. Na may silingan Ay ginaling bugas. niingag tagaan mig kuan sa mais tik-tik ba to binled giingon naminta to isagol na ino isuman sayang napas ati Julie ana suman na nanay Di na pala may ko ana kung nagsuman. istimon day nay Ha? akato bang di pwede Ang may sagol. Hindi man istimon na siya. Pero bingkahon. Hindi pa sagol na. Ang asli mo pa na sagol. tara guys makuno ni tambog himaghat mo ni tambog himaghat nay ag ijahang Mukat na sa una. dalid Ano? Idang dalid. Mungan. duha ra man ay da guys itong sa ilawom na ilawom sa Ngay dato. naidagke na Dato isa diya. ilawom sa kamutihan lami nagkamutihan tapos guys das ilawom dia Dato ko. Dara nang dumi. Dara. Ihatid lumay ako sa kanan. Kuhaan na ni natin. Mani utanan na pudin dyan. Kasamot sa ubo, makunupod ning nga ni di ay. Da guys, dake. Sanay? Kamuti ka rin na bunot. Matunoon. Matunoon. Sobraan mo katambok kag kamuting nanay. Lampasa man kayong dami ba? Asa man di tamag utlanan ay? Malinis basa. Guban siya man yung anak. Kaning basa ka isa, sako pa din eh. Yun lang basa. Kailan mas big lang basa. Ah, kanirang ibabos basak. Da. Dapay duha na raman ang tanom. Tada to gitanong na mga uban, that's ibabos dragon fruit. Ni mata na baka itong isa kabata na itong eskwela para ba? Di, itong nag-alarm ko cellphone ni Lexi guys, kaya alas 6. Di ay na, di ada ke. Ito'y hakaw. Di, kaning tambog himaghat man ka. Diya. Unsay nga anda ni nay? Lipante ko no guys, ingis nanay, tambog ko no baghat. Ag tinanim na nga nara guys, katong sa munisipyo dia. Tabunan nas kamuti. Ato lang ni maklihag mother. Kay looy pag wa kahigwa us. Di maka looy pag di ma kuan tabunan naman. Naanag adlaw. Nara ni na, madun naman amin nara daris. Tapos ibabaw ang mga pananim. Ibabaw ka tiali dito. Tabunan po, usok ka na nagkahoy. Agay, labong. Duha na raman ni kapuno, lubi. Labong. Nga naman dahi, sobra ag kalabong agkuanay. Kamuti, di mo unod? Dalaki lubi, nay. Di mo unod, nay? Gunahon na rabapod. Precious! Daras precious ta. Painit na to sugod. Dara guys, hani temanan ako'y nagtiwas dari tanam. Kana. Nadao sa atlanan karim. Ana dyan siya sa atlanan guys. Agyangat ko kinubkob. Nanas mother. Asara to. Napaisa guys. Isa na ramang gajid. Nangga na kay kuan. Nagapas pukus oras si Lexi. Kay pakanaan pa na. Nailobi nakitas na naida.
Sakto din ni datis utan. Ibilin sa inang piko. Iskuan ko guys. Pislang nga. Nagpislang nga ko sakit ka ang tutinlan. Sa kainit ni ba, mag-drive ko motor. Diya mo kalit ra og arang inita, diya mo kalit ra og uwan. Ay, dapat ay taong isa. Nagleke, take ra di ay wala nakit eh. Sana all nagleke. Bungaan kong na nagpanghimaghat kay napasig na bughat ko napag ko. Kani mao rin niyang ilhan kay mama ni jang gitudlo ro nakita na mo dari. Mo nagingag elepante ko no. Musud na ko guys, kuwang pa ni sa karipod ko no. Mo ni si apil pud sa inutbong. Naara nay? Muli na ko kay Silixi. Maligo para ba to? Diyan po guys. Ihangat ko. Nangis tanawon. Nagkuhan guys ha. Palibot. Dagdag has ubos. Ito basak mga sa kukaridit. Libog. Naras doon. Ha? Ito slubi ang gitapad. May baka, may kabaw. Dali daghan da ari guys dia. Basak. Dali ra ba ni deuwonon og basol. Ud. Ayaw lamang gyud ko pakits Luoyas basak guys oy. Way tubig. Kay ag-uwan may klaro. Arang inita, dyan mo kulit og kauwan, dyan ba dyan kabundak ka nang mubaha, dyan ba? Karang kuha ng mga tanong. Uy, excuse me guys, kasi ko ringos dari atong ilong, samot, tinig ka, mubo. Ito na ko guys. Hello guys, dakos likod, nang nahatod si Lexi ito na silang eskwelahan. Kuha kog bago da, katamang gikuhaan na naidas. Sa itong adlaw, na napidaghan. Itudluan naman kung na siya agkuha. Manguha ko, banda si kameng, huwagan ka ba? Kanang mag-utan mi og kubasa, kaning bago, dya kamunggay. Magsigira mig-utan na ni kay arong si Lexi, masipag kaag-utan kay. Kanilaging pilian, di mo kagutan. Munong utanan ka jud. Magsige migbugil kay. Sige miglalis kay di man mo buot magidya di mo kaon. Kuha ko dari. Napay pasyon da guys. Mga ko da ari og bago. Di pa na kuanan kay isab antang nanay. Katurang gitudlo ni nanay. Unja sagulan og kuani. Garay. Sunuban di ay ni guys. Sagulan na pa may kubasa adto. Kamugay. Diyan na papay ukra. Napay taong katong ipo ganina. Ay. Naman ako kuha sa bago guys. Ang kuha pa ko kamugay dari. Da may kakao da. Nanagke na guys. Namin yung kakao kay naras. Mubura na punuan. Naras ubos. Kamunggay. Kapag mulberry guys, sarap ay bunga da. Aray ko. Tigyas na ko. Dari ko kay mukap ko sibuyas ni nanay. Darag among gitanam ganihang kuan. Lubi. Ito sa duha. 3, 4, 5, 6, 7. Basta kay na po kabuok guys. Aray ko. Sige po ka slide. Na po kabuok pag isa. Nadadtos mga atlana na manggipangkuan sa juta. Nga napalit ni Reverse.
Dara guys. Ato ko subos kaya ko po daring panakot. Nandiyan namin okra. Napa may okra na pagalit na dito daghan. Pinalit na nga sa musilingan dyan. Agtaong ganiha to ang gi-harvest ganiha guys. So, tamis na nagtanan sa lobe. Amo nang ginapuan ganiha. Butang ang ginamos. Daan na po'y kuan na, wala na bantayan. Nakut-kut na gali daw. Nagya po'y dagpo. Basta magkugit kag suot-suot. Tus. Kaganasan. Kamunggay. Kajang gipili ang mga kamunggay ng mga hampuong. Da, mo na may mong kubasa na bilin. Mo na yung sabon dyan karing udlot sa bago. Kuwasa kong plato palihog na ikaw. Plato na pod. Lato tayo ka? Kaya sa puwangan na rin kuan. Ari butang na kuan. Dyan kutsilyo ko na kumplituhan na laman day. Kaya kapoy na kong barag sakit ang tijan. Kutsilyo o plato palihog. Nagbilin des along Gabriel o kwarta sila kuini kay magpapalit og itlog na. Matawag ng kuroy. Day, ang pinay malugaan ka. Salamat day. Sa itong matawag ng kuroy. Marites mo di ka day, bad man ang istorya og mga daghang tawo na mo sapaw ka bad na. Tama? Murong binigay sa nanay? What's that? Unsa man ay? Unsa nay? Ang giuna rin kamunggay kay. Kasi pa mo tabang kag haros day. May bautay. Ano na yung kwartarangan? Talong na papalit og itlog ko na dang hapon. Ari na patan. Kung may tagdusin to. Okra. Mother? May tagdusin to. Small siguro. Small. Hindi nakalugtang way ud. Nagikot-kot raman si Jesus manap na. Kung may makit-it. Ganiyas ko ang kadaghan may bunga. Itudloan kong nanay mag-slice ka og tawong ibabatid sa tubig aron limak padyok. Mas ilang buhog padyok. Abun. Naluto na gamangutan guys, tara lami Si nanay na nagkuanda na nagluto. Ako na nag-andam daan. Nagbata dia. Minuto ka ta guys. Ito ka guys. Basta tayo ta nagkaan. Ayan na, minuto ta guys. Hindi na bata. Utan is life nga no lagi. Ang agi man. May isdang ni agi guys, kari kay pakanunig utan kay magpili-pili. Na. Ka magalis Aliana, tatay. Ito tayo. Hindi naman ko ako natin.
Niuto ta guys.